Palita sa 62 anyos nga lolo giingong nang hulga sa iyang pamilya gipadakop kini dito sa Dakbayan sa Naga. May reports June 14. XFM Police Report. Police Report. Yes, nadakpan sa kapulisan sa City of Naga kining kausa ka 62 anyos nga lolo nga giingong nang hulga ni ngadto siya nga mga pamilya ni pinagi ni ka nagdani kutsilyo og gunting mihulga ni nga pamatyo ning ihaga tibuok nga banay nasikop ni sa kapulisan dito sa may Porok Ugan barangay Lutak kay Dakbayan sa Naga alas 8 sa buntag kaniha Hunyo 9 2026 kining suspect gila si Virgilio Flores Gilbolingo Senior minyo ni residente ni sa lugar kining reklamante mausab kining yang asawa nga 54 anyos sa investigasyon sa kapulisan sa City of Naga Police Station sa Sairan nga kining ka suspect matud pa hubog ni ubos ni sa impluwensya sa ilibdog pagkahubog naghimo ni kasaba pinagi sa pagpabutoh ning iyang kusog kaayo nga sound system gamit ning iyang sakyanan tungod nini nabalda ang kalina matud pa sa komunidad og ilani gisuwayan og paunong paundang kining iyang ining bana gibadlong sa asawa nasuko kini matud pa bisinggit kini og niingon unsay gusto ninyo patay dugang pa sa kapulisan nga gikatahog nga mikuha kini kutsilyo ingon madgunting og gihulga nga pamatyon kini nga galingog mga anak ug uban pagsakop sa pamilya na Zairan nga nagsugod ni mong insidente alas 10 sa gabi adto Hunyo 8 og nagpadayon ni sa pagpatukar ni kasakinan hangtod kuno sa alas 9 sa buntag kining buntag na pitsa 9 sa pagabot sa mga responding police nasagpad pa kini ka suspect nga nagsigit-singgit ang hulga mao gidakop kini sa kapulisan ug hikaya na ni karon og kaso nga alarms and scandal. Mga tropa, yung kalimot pagtumarog santon vitamin C ang alkaline nga vitamin C alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas sa inyong katropa. June 14 XFM. XFM. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.